karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ang radyo mo nationwide, mudalit kaninyo sa laing sugilanon nga sinuwag ni Francis Iliaga Espares. Ladies and gentlemen, the most valuable player! Ikaw na nga ba yung Hello, Mary. MVP! Justin Murillo! Ako? Ikaw ang angay niya. Oh, congrats, Dong Justin. Ladies and gentlemen, 10 Bulls Billiard Tournament, the champion, Justin Murillo! Thank you. Mangon ko ni! Mangon ko ni! Ikaw ang nakahimo na akong champion, kuya. Sukol! Nagkadugo na yung ilong baba! Sukol pa! Unsay nga ka nimo, ha? Nuha ka na ako! Ako lang siya! Nakalungog ka! Ako lang siya! Di na kinahanglang magkabig kas imong kusok ka. Pugad ko ang pinitig sa akong kasi-kasi. Di man ilang kanunay. Ako ang imong kuya. Ako ang imong kuya. Mga pulong nga gilito timaan sa pagpangga ug pagmahal. Sugilanon nga sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring Randy Nakurda Tayad. Audio editor Ariel Mancao. Soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!